pa usa ka buwan mga kanang gitawag og Tom Jones bitaw mga nangapildi ka mga public officials ug kadtong mo graduate na din wan managan ba niya last term. So Tom Jones kutob ra sa Hunyo, taman sa Hunyo. Tom Jones kining sense of humor sa mga Pinoy of the charts gyud mga higala. So anyway, na ubang mga politiko baka naningkamot gyud nga manglusot pa ng ilang mga gustong mahitabo, no? Kining City Hall for instance, ang City Council has approved the post 17.6 million rehabilitation of the legislative building, which includes the installation of customized accent lighting, whatever that means. Si Jerry Guardo chairs a committee on infrastructure introduced the resolutions authorizing outgoing Mayor Raymond Alvin Garcia to enter into construction agreements with the contractors involved in the project. Ang schedule sa rehabilitation falls within 90 days mga higala gikan sa Hulyo 29 hangtod sa Oktubre 27. Niya si Konsehal outgoing Jocelyn Pesquera may pahinumdum siya mga kauban nga ang kining mong proyekto nagtakip sa installation of accent lighting around the building. Mao din ni lighting system can change themes to align with specific celebrations. So panalitan ng Cancer Month, pink ang color sa building. Ana ba? Sa una mga higala primero nang kong kita na hibong ko nga kanang duha ka building sa Hong Kong. Lagyo nagdistansya pero ari ka manukad sa kining kolon. Pero dagway ng buildinga. Lagyo og distansya. Pero murag usara na kakumpariya siguro on the same owner. Unya nibong ko nga blue man to na pink naman ron. Bago pa namang kalsiya sa usab-usab sa color. Ignorante pa ta kay wa pa man sa Pilipinas sa una. So daghan na kayong mugamit na ron. So mao na ang tawagan na accent lighting. So mao na ang update na to sa City Hall mga higala. 17.6 million. What makes this a bit controversial is ang question sa sayo pa may tungod sa gasto, no? Ug ang construction details mo nay tabo sa previous sessions pero karon giaprubahan. Gamay raman 17.6 million. Ang ngilngig ka na sa Kapitolyo kay billion gyud. Supplemental budget 1.2 plus billion pesos mga higala. Kana mo'y malusog yung kayo ba? Wa pa gani magasto nanimaho ng anomaly. O kasi napaingon ang breakdown wa say klaro. So there is a sinister or diabolical purpose mga higala. Could be to derail or kanabang sabotage the next administration. May gani kay nakuha ni siya kanabang doon ay naka-preempt ni si Juan Burgunya, si tingnan ni Burgunya. Jimbo mga higala. Unya, nalingaw ko nagtanaw ni higala. Nalingaw ko
tunay figures. Ang first nga higala, unang distrito sa lalawigan sa Subo. Gilubong yun si Gwen. Unya, sa percentage, 27.5%. Ang nakuha niya sa kanang tibok butante sa kinini ang first district sa Talisay Magigala sa unang distrito. Diin ang mayor ug ang iyang asawa nga kongreswoman puro nakadaog. Apan ang ilang kandidata pagka gobernador gilubong. Si Gwen nakakuha lamang og 27.5%, 27.5%. Samtang si Pambari 4 nakakuha og 72.5%. Kana sa percentage in numbers mga actual number. Kanang 27.5% is 30,757. Mo na ang ginaganon sa mga mibutan ni Gwen. 27% or 31,500 rather 757. Samtang si Pambari 4 72.5%, 72.5% or in actual votes cast. Numbers, 85,780. Ang kag 31,000 citizens 57. Samtang ang Kabari 4 85,000. Labaw sa katunga. Labaw kayo sa katunga mga higala. Unya nakadaog si Samsam o ang iyang asawa. Pangutana, nagluib ba ni si Samsam o ang iyang asawa ni Gwen? Mo na pangutana. Saan na yung buka? Pilit man eh. So anyway, mo na pangutana mga higala. Ang tubag, o ako'y tubag, moingon ko nga, wa sila mo traidor ni Gwen eh. Kay sila sad nagtuo sad nga dili mapildi si Gwen. Mo na klaro ang istorya. Diha na sila kabantay siguro sa duol na gyud kayo. But too late the hero. So dito na sa Talisay sa Primero Distrito mga higala. Unya sa Naga, laing syudad sa First District. Dito sa Naga, of course, doon ay kanabang gihisgutan nga isyo atol sa kampanya, kanang pasirhan lagi ni Gwen ang Apo Cement, no? Unya matod pa sa huhungihong, nangayo ko nun og tunga sa bilyon. Ang pangutana, nangayo ba para sa iyang bulsa o para ba sa gobyerno? Depende kinsa imo pangutana niya na. Pero the amount involved before the closing is 500 million pesos mga higala. Apo Cement. Unya, kuha ni siya, kanang huhungihong na siya. Marites ba? Pero na may moingon gyud nga maol gyud ba tinuod gyud na. So whatever. Wa man gyud ta kay bawog tinuod ba na. Istorya ra man na. Pero doon ay isyu nga diya sa Naga padong sa karkar gani ni kanang napita San Fernando kay nay mga trabahante diya sa Apo Cement nga nawadag trabaho tungod sa gihimo ni Gwen. So naay issue ang nakuha ni Gwen tungod sa issue. Ug mo atong basihan ang issue. 19,000 19,000 ha, 19,347 or 29%
Okay? 29%. Samtang si Pam Bari 4, raman to. Okay. $19,347 kaguen ha, or 29%. Samtang si Pam convincingly with 47,438 or 71%. Okay. Nagam ne na may isyo. Okay ra. Pero kanto sa Talisay, dili gyud to kuan kanang dili gyud to kana bang unsa may tawag na to ana. Anyway, kuan ba kanang di ka katuo nga manlubong. Nakadaog ang bana o asawa niya pro Gwen gina silang duha. Ni gilubong sa Talisay, naga na may isyo. Okay. Pero lubong gyapon. Diri sa Karkar mga higala. Duha ka buok ang mayor nga nagda ni Gwen. Si Nisi Apura. Adili ma Apura team Apura asawa man din dagan pagka mayor, no? So asawa pero Nisi konsyalman kadaog igor ang nakakapyot. Og si Patrick Barcenas, Mayor Patrick Barcenas. Silang duha nagda ni Gwen sa ato pa murag free zone siyang dapita sa habig ni Gwen kay puro man kaalyado niya ang duha ka mayor. Karkar ni apan sa diyang giihap na ang baluta mga higala. Ang nakuha ni Kuan kinini ang Gwen 13,523 sa Karkar City, laing syudad ni Talisay, Naga o Karkar. Ang nakuha niya sa tulo ka syudad ha, big ticket ni siya kay syudad good. Di man ka mahimong syudad o di dagan imong population. One of the conditions for a municipality to become a city is the number of people, population. Una ang nakuha ni Gwen mga higala sa ikatulo nga syudad sa Primero Distrito nga diin duha gyud ang mayor nga nagda kaniya. Kandidato pagka mayor nagda. 20%. Sino kag 20% ra imong makuha sa Karkar nga ang duha ka mayor nagda nimo? Unya kung ibutang ni sa numero, ang nakuha niya 13,523 lamang. Ha? Samtang ang challenger, nga gatuog silang di ka naman maho, nakuha ni Pam is, bari 4 ang kay Gala is, $54,000. 54,253. 80%. Lampasog yun mga higala. So sa tulo na kasyudad sa First District, Talisay, Naga o Karkar. Lampaso General gyud mga higala. Okay? So na may mga lungsod, Minglanilla atong atras ta sa Minglanilla og San Fernando og na kanang Sibunga na malay nimili na ni kay kamne ang sakop sa First District of Cebu mga higala is Talisay City, syudad. Minglanilla, dili syudad. Naga, syudad. San Fernando, lungsod, dili syudad. Karkar, syudad. And then finally Sibunga, may last municipality sakop sa First District mga higala. So, Minglanilla. Kaning Minglanilla under the influence gyapon ni sa mga Gulyases. Minglanilla kay taga diri man gyud sila. Pero
unsa may nahitabo sa Minglinilya. Pero dito sa Minglinilya nahitabo tong ingon si Gwen nga the sugat capital of the Philippines. Minglanilla, sugat capital of the Philippines. So, naninggit tayo nito, Duterte. Duterte. Insay, wag ko kadungog. Ngayon kusog, Duterte. Wag ko kadungog. Dito ni may tabo sa Minglanilla. So, unsa may sitwasyon sa Minglanilla sa diyang giihap na baluta. Si Pamela Barricuatro nakakuha og 36,545 or 80.5%, 80.5% mga higala. Sa Minglanilla na siya. Si Gwen, ang nakuha, 8,000. Lampasog yun. 8,822 or 19.5% mga higala. San Fernando, may buntag sa kong higala dahil nga si Abby Canoy o kining former Vice Mayor. Tagiya ng hununganan sa mga sakyanan, unahan sa sakop pa na sa Barrio Baho, mga higala. Anyway, dire sa San Fernando. Di kayo lubong kay ang Pambar 4, 76.5% man. Kung butangag numero, 31,040. 31,040. Samtang si Gwen, nakakuha og 23.5%. Si Gwen sa San Fernando or 9,509. 31,040 versus 9,509. Wa gapon katunga. Lampasog yun. Ito na bang demolition yun? Demolished yun ba mga higala? So diri sa Sibungaray arang-arang kay gamay rag nakuha si Pam 58% ra or 16,000, samtang si Gwen nakakuha og 42% or 11,521. Pero why gidagan ha? The entire district wa siya gidagan. Nay mapa bitaw na nga color ba? Color coding nga mapa. Green ug blue. Dagang kayong mura green ang Kapamari 4. So sa first district ni mga higala, why gidagan? Sa tulo ka syudad o tulo sab kalungsod, why gidagan si Gwen? Wa katunga ang iyang kuha. Bisan sa Sibunga nga di kayo kulatado siya, mo'y kinadaganag kuha niya. Sibunga ha? 16,000. Unya ang ka Gwen 11. 16,000 kontra 11,000. Ako gyapon kayo. Pero at least tung iba. Diri sa segundo distrito mga higala, ang segundo distrito Argao, Dalaget, Alcoy, Buluon, Uslob, Santander o Sambuan. 36,000. Tempa, itong kwintahon niya. No, napildi si Gwen lagi sa Argao, Dalaget, Alcoy, Buluon ug Uslob. Ug nakadaog sa Santander ug Sambuan. Ug si PG Garcia kinahanglan mo explicar nga no napildi man sa Toledo City si Gwen. 56,664 ang ka Pam Bari 4 samtang 37,000 ra ang ka Gwen. Well, dire sa Liluan bitaw, daog man ang mga prasko. Pero si Gwen pildi man. Ang pangutana, kay si Gwen murag galibog pa siya kung saan magiging kaingon Murag, na si Gwen nga smartmatic, na smartmatic yun ko. Natikasan siya ba, kay duwa ra mga klase ang politikos Pilipinas.
kanang nakadaog ug katong natikasan. Duha ra ka klase. Ang winner ug katong natikasan. So di si Gwen karon sa kategory sa natikasan. Para sila Mike Rama. Wa sila kasabot nga nung napildi. Pero ug imo nang reviewon, Madam Gwen, reviewha ra gud ng inyong kampanya. Di gyud ka kaingon nga na smartmatic ka kamoy nang kampanya nga ilubong mo, nasuko na gyud ang mga tao. Tanawa ra gud ang nahitabo sa kampanya. Naibaw na siya nga popular si Digong. Kato si Tami Osmeña mandaog bitaw sa unang wapan niya awayas Digong. Klaro istorya kay popular man gyud si Tami Osmeña diri sa syudad pero giaway niya si Duterte. Ug sa pag meeting di bansi sa mga pinklawan, bidiskurso siya dito, iya pag yung gihilabtan si Duterte. Sa diyan ng utanas Tami Osmeña nako karong kampanya og Alex, what do you think? Is Duterte still popular? Resounding kaya kung tubag, he is very popular. So sa kampanya sa BOPK, bisag i-provoke siya sa question, bahin na ng ato ICC ni Duterte, dili siya mo dugay si Tami dia, mulihay gyud. Unnecessary man, kampanya ko ka to attract votes. So, na imo gyud nang i-appeal sa imong diskurso. Di man na, kasi kag unsa pag-attract nimo og boto kon imong hilabtan ng usa ka tawo nga popular na nakatunong sa issue ba. Pareha ni Pinoy god kisa may magtuong mo presidente si Pinoy. Disgrasya lang nga namatay si Kure. Kay ugwa pa to mamatay si Kure. Dili ka daw si Pinoy. In fact, sa wa pa mamatay si Kure, nag-istorya sila og si Sir Lito Osmeña. Wa pa mamatay si Kure. Nahadlok si Kure di kadaog si Pinoy ang dagang senador. Nanugon, wa pa man siya magtuong mamatay po siya nga. Lito, tulungan mo si Noynoy ha, tatakbo ng senador. Wa magtuo. Apan sa diyang namatay si Kure, sutoy si Pinoy. Dagang kayo. Dito lang sa EDSA na puno ang mga tao nga mubutatan na ni Pinoy. So mao sa ni dinhi karon nga when Duterte ended his term after 6 years, ang iyang approval rating was 87%. Why presidente nakaagi ngayon na og approval rating? When he exited from his position as the President of the Republic of the Philippines, sa diyang gisurvey mga igala, consistent ang iyang score, 87% approval ratings sa mga tao sa Pilipinas. Unya, graduado naman siya sa politika, ang iyang national, ang iyang prominence on the national scene slowly but surely went down. Kinsa may maghisgot niya nga, kuha naman, kanang humana man siya sa iyang pagka-presidente. Ang nakaingon nga, sige hisgutan ang mga kontrabida. Ugwa pa nila hisgutin, muwa na yun na si Duterte, kanang kabahin na siya sa kasaysayan ba, unsaon nga si Trillanes, kanang piggybacking ba mga igala sa English pa. Nga, for you to be known, you ride on somebody else's popularity. So si Trillanes, misakay siya, but negative ang iyang, pero hisakay ra gyapon siya for him to be inunta of consequence iyang dauton si Duterte. Og ang mga tao ni BBM sa Malacañang. Sa diyang ma-impeach na iyang anak, ang amahan mulaban gyud anak labi na babae. Ako bitaw ang karon magulanon na advertisement lang diya sa kanang sa YouTube nga ang model nila murag si Maxi. Ato sa dakong luha.
So anak niya ang gihilabtan, si Sara Duterte, unya si Digong politiko, nahibaw siya unsay duwa sa politika. Kaya ang ilang gi-question ka ng intelligence fund, unya ang liquidation line. Nay mga ngan ba, murabag sa kunsali ipang suwat diha. Kay mao man ay nature suma pa sa experts sa military experts. Mao ganay nature sa intelligence fund. Dili nimo isuwat ang tinuod ngan kay masunog mo na sa recipient. Pero tungod kay kontra man nila sa politika, mao nang gi tuki gina gamay kay nang kwartahe tandi sa walda sa ubang ahensya sa gobyerno. Nga red flagged sa Commission on Audit COA apan aprobado gyapon sa Kongreso, automatic. Samtang ang kwarta sa Vice Presidente ilang gi-question. Unya impeachment. Simpre ang amahan. Wa malipay. Ni-appeal ng diskurso-diskurso. Unya og naa siya kay daghan man ang mga tao. Gimingaw baka, unya malingaw sa danang iyang komedya. Kay komedyante man mo diskurso. Mudugok ang mga tao. Pero dili pato siya as overwhelming, mga higala. But slowly but surely, himbalik siya sa national scene. Itong maisog rallies, mga freedom motorcade or rides, na-threaten ang Malacanang. Sa mga gago, duwag politika, mga hanggaw. So, lumbag panghambog. Rimulya, ingon din siya nga, upat ra sila ka plano eh. Dili siya rang usa. Kay too much credit man na. Upat me. Iya da yung gihinganlan si Gibo Teodoro, si Bongbong. So, tulo na sila. Ika-upat si... Ito ika-upat. Basta kay upat sila. Sa diyang interview ni Pinky Webb sa TV. Muna'y kuhan. Nahitabo mga higala nga mibalik yun ang suporta ni Duterte sa diyang may gawa siya sa gobyerno, ang iyang trust rating. Mibalik. Hasta ang ebidensya na mga higala, epektibo kay si Sara Duterte nga nag-anam to kaot-ot tungod sa Quadcom. Kana bang, di man taganahan ko dog, kanang mangurakot ka. O niya, mo may punto to nga gihiling siya. Hasta ang record back in 2023, mayor pa siya sa Davao, gi-appeal na sa gihisgutan. Di gud ang hisgutan. Pero ang tuyo sa Quadcom is to destroy Sara Duterte man. Mga tao ni Romualdez ug ang mga komunista nagkayusa man. So, nakaduot ba yun? Unya napay media nga mo report, hinanggaw kayo ang ilang style sa report. Moingon nga ang trust rating ni Sara Duterte miubos. Okay. Og tinuod nga miubos apan ang ubang mga public officials mas mubo pa og us pag mas maayo pag mas dako pag us pero ang highlight sa news nga ang trust rating ni Sara Duterte mi kunhot. Be that as it may. Tinuod man sad. Pero taas gyapon rating compared to the other national politicians like the president. So diyang gilabtan na Digong. Miulbo mga higala eh. Hangtod karon ha, akong mangod ang akong mangod nga nurse, 2 ka oras na mo magsakay auto padung sa dahig. Every opportunity mo sirit dito dong na amigo na sila ni Ruben Padilla, nila ni Harry Roque, kanang personal friend na sige kita dito. Personal friend na sila sa akong mangod sila Harry Roque o si Ruben Padilla o kinsa pa to mga tuwa dito sa dahig nga mga
kuan mga public officials during the time of Duterte, Malacanang. So mao na siya ang naitabo. Can you imagine? Murag tibo kalibutan ni Ulbo pag kay kita taon mga Pinoy bisag asa man ta. Surprisingly way lugar siguro sa Pilipinas sa kalibutan nga way Pinoy. Kadtong Beijing Olympics na hunong ang coverage sa Beijing Olympics kay na breaking news gira sa Georgia. Abi na ko Georgia asa nang Georgia sa Europe nga Georgia na mga higala ang population is 3.6 million. Nagyapoy Pinoy dito dong. Unya kadto bitong salida nga kuan kanang make it with you. Tigtanaw man ko ana, matunong mo na sa kuan kanang tigpanihapon ako sa karinderya. Make it with you si itong taga Beverly Hills bitaw nga silingan lang magsisi. Kuan Enrique Hill. O katong gwapa bitaw nga si Soberano. Katong ilang shooting dito sa Croatia. Dito kaya po yung mga Pinoy. I mean, we're all over the world ang mga Pinoy. We're all over the world. Sa diyang gidakop nila Duterte doon sa Hague, nakita man na Stevie. Nasuko ang mga Pinoy. Ay, sino ka na yung mga taga-Canada doon nga nangatog Hague, mga Pinoy. Sino mapliti? O nagisakripisyo nila ang schedule sa bakasyon. Nga imbis mo iuli ito nilang oras ng bakasyon sa Pilipinas, ilang gamit pa doon sa Hague. Gasto, ilang kaugalingong gasto. Mao na'y sitwasyon sa politika. That is how strong the influence of the former President Duterte. Labi na sa Kabisayan o Mindanao. Kaya kita, Bisaya man ta. Si Digong, Kaliwat, Cebu. Naagay connection ba? Naagay connection. Unya gidaog-daog. Unya ikaw taga Cebu wa ka mulaban, tuwa ka sa kontrabida mulaban, unsa may di may tabo nimo. Mo to pag ingon goyen nga napa sila ICC. ICC. Sa imong kagaral, anak gyud kana bang tingog bitaw nga evil kay paminaon. Awan na. Napay bayron nga. Sige, biday, review haragon ninyo ng kampanya mga igalaw niya. Tell me who in his right mind would say nga mudaog si Gwen sa kampanya. Di ka kaingon yun nga mudaog kundi ang balance lang imong nona ba, dili ka bias, kana bang objective. And true enough, inigtanaw ni mo sa mga comments sa Facebook. 100% gani ang ubang mga postings dito nga wadyo yung laban. Kanag yung denounce good ba? Bisag karon na may mga latest nga mga interview ni Gwen nga naa sa Facebook. Humana ang eleksyon. Tanawa ninyo ang comment. Basahan ninyo ang comment mga higala. Comments. Ipa og pila na butangig porsyento. Awan na padung na 100% good ang uban dong. Kanang zero gid siya sa positive comment. Favoring her? No favor. It's all negative. And they should learn from those mistakes. Kanang mga video ni Byron, daghan din na. Daghan man nagawas naman doon na wa man suko kita na wa. Isa may magtuo nga mag-vlogger si Byron. So vlogger man di ayon ni Jesus Maria Joseph. Ang tanang paagi aron mapildi sa eleksyon ilang gigamit aron mapildi hindi ko mao unya wara ba sila kasabot hangtod karon ug unsay nakaingon ang Smartmatic ng Singinlan kada kog diferensya. So mao na ang tanawa ra gud Jesus Maria Joseph. Kuan ni siya kanang of historical proportion ng mga higala.
Mas grabe pa ni atong naitabo ni Digol kontra ni GBR. Kay syudad raman to. Kani kay tibuok probinsya man. Ug ang nakaingon ani gyud mga higala. Believe you may. Ang social media. Ang nganong naingon ani ang resulta ba? Nganong mi abot ni ini kay ang mga tao makapahungaw man dire sa social media. Makapahungaw. Di mamadlok. Huwag mo ng personal loan, pangutana, guryo-guryo na. Pero ug ari social media, iso kayo. Iso kayo. So muhatag na nimo og tinuod nga kanang kahimtang sa sentimento sa voting population. Unya ang dissemination of information mga higala is different now than ever before. Ang kandidato di man kaduol sa mga sino ka musuroy ka sa imong lugar nga kampanyahan, di man nimo masuroy na tanan sud sa gi-allocate nga campaign period. Di nimo na mahurot og suroy. Unya ari sa ka sa radyo aron ka madungog, mas media mo ari ka sa radyo. Pero tim sa mahala. Ironic kayo ba nga ang kumilik mo ingon nga aron magamay ang sweldo o ang gasto sa eleksyon, mubo na lang ang campaign period. Ana ba? The moment nga mo file na ka, di nakakampanya. Adto nakasugod og suri-suri, paila sa imong kuglingon sud sa campaign period. Kay aron kuno gamay ang gasto. Ug adunay kay gayunan ang mga kabos nga makaalagad. Pertig yung manigingon ng public lagi nga beautiful in words, impossible to implement. Ridiculous man yun na. It's not realistic. But aron ingnon kita, okay, sige. Kay mo man, aron ingnon man kita. Pokrito ba? Lami lang paminaon, pero di ko na tinuod. Unsaon nimo pagkampanya na nga mahurot nimo kaduol ang mga tao makaduol ka as many people as possible. Ari ka sa radyo, mahal. Ang nakasave mga higala kana yung social media. Mo na nakasave, mo na equalizer. Kay bisag mga pobre karon na may smartphone. Naasay kuan kanang utang-utang ba? Makautang ka, kaning akong cellphone, cash man eh. Pero may mo kang mautang dong. Ufiran ka. Utang lang. Bayad lang ito nga. Utangan ng gives ba? I mean, it's really available to the common tao kaning gadget nga gitawag og smartphone. Unya, makapadayag ka sa imong sentimento nito. Adto sa moagi ang magsige ng nainaga mangayo. Adtoon kasi niyo mangayo, bisag kung salay pangayoon. So, di ka magsige muna uban marunong kayo, sayo doon lisod pangitaon. Kato ni Queen ko, muli ito rin Cebu. Adto, hotel may puyan na ito din sa ila kay dagang kayong tao mutultol sa ila. Oo. Anton nga miabot ng punto nga ginganlan og sayon duulon lisod pangitaon. Manggiyatangon pubida. Kuan kayo kanang humok kayo kamot nga mo sa problema kay love kay bula. Pero yeah, I hope it won't happen. Di siguro nataw magud nga munod-nod nimo katong konsultan ko si Tihol sa una Women's People Power ubida daghanang muduol do nga kana bang giyahan karon ka makurat unya og dili ka lig-on og
resolve ba kay mayo ang imong kuan siguro kanang ang imong moral values mayo pagka kuan na solidify imong moral values musom gyud ka dili ka general gyud ka. Anyway, mao na siya mga higala ang naitabo si maging eleksyon. 2028, interesting 2028. Si Risa Hontiveros may padagyon nga open siya mudagan pagka-presidente. Kung mudagan ni pagka-presidente, narab sa may comment doon nga mas maayo pa ni Sara kani siya. Kani si kuan unya di ko na siya makikilayon sa mga Duterte si Hontiveros. Ang style ning Hontiveros murag ang iyang style pagkampanya murag og si GMA. Kadto si GMA mga higala pagka marunong lang ni ko baga nam di matun oy sika iyang atakihon si Ramos na ay mga isyu nga anti-Ramos siya. Pero kung asa si Ramos paingon mukuyog siya amunto siya kuyog sa entourage mupahimo siya sa tapok sa mga tao. So dito sa butong wa man siya labo sa entourage gyud. In fact, the day before nga abot si Ramos, nasa newspaper ang iyang kanang criticism behind ni Ramos. Pero dito siya sa Tagbilaran saan. So ginterview ko. Bisaya na ligan ng iyang mama. Pag-interview na ko kay ang ako tao, may kalabutan sa issue nga migawa sa newspaper. Ang tubag doon, magpasalamat ko sa suporta na ako. Wag yun, sa gamay na lang isgot sa topic. Nakakog, so man ba na bungol ni? Ano ba? Una, ami, kaila man me. Jimmy. Abi ni siguro niya, o kuwan ba, kan bang, hatagan ko hindi o bang gaan nga question kaila medili oy tempa tuhig yun na adi pa mi kaila dong di pa di kaila kuha ang microphone nagpasalamat sa mga suporta sa nakaraang halalan. Sino mo yan? Mao na si Risa Hontiveros sa Dugsal. Musagol sa mga kampanya. Mga kunta mismo ka ng mabay mo sa gayon. Baga ko yung nga yung smile. Mudag siya mong kampanya ayaw gud yung taong magbuta na. Pero mao na may pakita na nga open siya mudagan. Kinsa pa man. Nasa istorya nga kana kuno si Bongo mo kontra gina ni Sara kay di man gina sila suon ni Sara. Si Bongo og si kay pura man si Bongo gud og mo suporta sa buang ni Digong, babae mo ano ba. So mo na istorya, gibaw nakatinog. Tama sa video do nga gisnab gyud ni Sara si Bongo. So nada yung istorya nga. Budagan si Bongo, kundra ni Sara. Pero para nako, di sana mahitabo nga senaryo. Bisa na og kanang suko si Bongo si Digong. Adto gyud na si Digong sa anak ko eh. Labit na yung anak babae. So, I cannot see that scenario. Pero na yung mga tao, maybe to put a wedge again sa grupo nila nga posible ko doon nga singgong pupunta ni Sara. So, tulo na. Sara, Bongo, o Hontiveros. Niya si Romualdez, kuha mo yung gato mo gina si Romualdez nga makadaog siya umudagan siya presidente. Wala na hubog naman na siya. Punch drunk na ba? Nahubog sa gahom. So,
gaduda sa kumudagan na siya. Pareha na sa kaibang ni Divinisya sa una. Bisag usawag ingon nga dili kay kakadaog nga imong survey. Di man siya mutuo. Kay ang organisasyon lagi, well-oiled machinery, ana mudaog kaloy sa Dios. Wa ginoong kadaog. So, mao na ang nanggawas so far mga higala. Ligre ni ang mga local politicians kinalang smart sila o asa sila musandig kay dagham nagkwarta ng presidential election unya maka-influence sa resulta sa local. The stake is much higher during presidential election mga higala. So ang alignment sa local politicians o national crucial kayo. Ug asa na sila padung karon. Kinsa kay kapyutan ni Gwen, mubalik ba ka sa mga kamot sa mga Duterte? Kaya di man sana sila mamilok mo balingbing. Okay naman ang mabalingbing sila. So, we'll see. Pero independent ka, no? Minded, may ba? Palitan. Example, acto pro Duterte ko sa national level. Pero sa Cebu City, BUPK ko, ang akong sentimento ba, better magyud ang ilang. When you talk of public service and how to manage a place, so far, ang may mo manage ang BUPK, that's so subjective can be. BUPK is way better than the other political camps.